Hello, hello, hello. Welcome everyone to my YouTube channel. I am Teacher Judy, your virtual teacher, and today I am going to help you learn gamot pulong or root words in English for our grade 3 students in MTB Bisaya lesson. Okay, andam na ba ang tanan? Sugdan na nato. Ang gamot pulong ug mga langgikit. In English, root word and affixes. Ang gamot pulong o root word mao kini ang original word o pulong kung asa gikan ang bag-ong pulong nga nahimo tungod sa pagdungag sa iglalang gikit. Example, kaon. Mao kana ang gamot pulong. Pero kung muingon ta og mo kaon, pasabot na ay nadugang nga mo, nahimo na siyang mo kaon. Kaon is the gamot pulong, mo kaon mao na ang bag-ong pulong. Unsa may tawag anang gidugang nga mo sa mo kaon? Ang tawag ana iglalang gikit o affixes. Mao kini ang mga silaba o syllables nga idugang sa gamot pulong sa paghimo og bag-ong pulong. Ato pang tun-an ang mga pananglitan. Mao kini ang gamot pulong, iglalang gikit ug bag-ong pulong nga namugna. Basa, hon, basahon. Sayaw, ni sayaw. Kaon, tig, an, tigkaunan. Atong gamiton sa pagmugna og sentence. Akong basahon ang Bisaya nga mga pulong. Nakita tika nga nisayaw sa entablado. Asa mo tigkaunan ug paniudto didto sa kantina. Nasabtan ba? Hinumdumi nga mausab ang kahulugan sa pulong nga dungagan kung dugangan kini og iglalang gikit tungod kay kini ang makapaila kung kanus-an nahitabo ang aksyon. Ato pang tun-an. Mao kini ang unang gikit or in English prefix. Mao kini ang gibutang na silaba o letra sa unahan nga bahin sa pulong. Pwede nga usa lang ka letra o usa lang ka silaba ang unang gikit. Mga pananglitan, mo, mu. Kung idugang nimo, nagpasabot na wala pagibuhat o wala pa nahitabo ang aksyon. Mukaon, unya na ko mukaon. Mo eskwela, asa ka mo eskwela. Mulakaw, asa ka mulakaw. Muhunong, asa ta muhunong. Aduna pay uban, ni, ning, na, gi. Nagpasabot na human na nahitabo o gibuhat ang aksyon. Nikaon, nikaon nako ganiha. Ning eskwela, asa ka nga eskwelahan ning eskwela ni aging tuig. Nalakaw, nalakaw na ba nimo ang akong gisugo? Gihunong, didtura ko sa kanto gihunong sa driver. Og ang unang gikit nga ka. Ang
ka nagpasabot na ang pangmatang o adjective, which is in English describing word, nahimo na karon nga pungan o noun. Pananglitan, ang pangmatang na layo. Layo kaayo ang among balay. Dugangan og ka nahimong kalayon. Duol, dugangan og ka nahimong kaduol. Kalimpyo, limpyo ang pangmatang. Dugangan og ka nahimong kalimpyo. Kahugaw, ang gamot pulong mao ang hugaw, gidugangan og unang gikit na ka nahimong kahugaw. Karon atong tun-an ang ulhing gikit o in English suffix. Mao kini ang gibutang na silaba o letra sa ulahi nga bahin sa pulong. Pwede nga usa lang ka letra o usa ka silaba ang ulhing gikit. An, handaan, on, ipunon, nan, palitanan, non, kaunon, han, ablihan, hon, basahon. Ang tanan nagpasabot na ang aksyon himuon pa lang o wala pa nahitabo. Pero aduna po'y mga pungan o mga pulong nga nagpasabot nga nahimo na siyang noun o pungan. Pareho anang eskwela. Ang eskwela, aksyon. Pero kung dugangan na tughan, na ulhing gikit, nahimong eskwelahan. Nahimo na siya karon og pungan or noun. Dili na aksyon. Nasabtan ba? Ug mao kato ang atong leksyon for grade 3 students MTB Bisaya. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe. Please hit the notification bell and like my video. I am Teacher Judy signing off. Bye!